Gibaktas ko ang siot nga dalan sa imong pagpaantos. Nga gihulga sa laang sa madulom nga kabuntagon. Kapinta sa kapakya sa kaayo maoy imong gibalos. Gibinlan mog samad kining kasing-kasing nagmagulanon. Dili ko tuyo nga tibawon ang balawog sa kagahapon. Nga nalib ka sa kuyamoy sa imong pagkamabalhinon. Kaya ang gantuo nga nabali sa imong pagkamaluibon, mihagsa sa tungkaran sa napasagdan kong kaugmaon. Nuntan ko na lang ang nagdisog dagom sa pagmahay. Kay wanay paglaom, man mo biya ka na ko ang kalipay. Ug ni anaon niyang mga bukton nga karon ikaw nagpauraray, makabot mo unta ang langit nga kanhi atong gipangindahay. Isipon ko ba kaha nga wanay bili kining pagbati? Bisan may adlaw pang musidlak ni kinabuhi. Kay human ikaw nga kadako mibiya sa daklit, mitikyop ang kangit-ngit na hanaw ang akong langit. Ayaw palandunga nga nalaos na ang bulak sa atong tanaman. Hinumdumi katong katampi sa saan nga atong gipanumpaan. Og lingia ang katahom sa kagahapon nga imong gitalikdan. Basin imo pang mahandom ug mubali ka sa akong kiliran. Kay tiunay man akong nagmahalog nagpangga kanimo. Busa nagpaabot ako aron matuman ang atong mga damgo. Ug kadtong talikala nga gibugto sa suwab sa kinaiyahan. Bugkuson ta pagbalik, uban sa gugmang, way katapusan.